Good morning, good morning. Kain tayo. Palamig na. Kain tayo guys. Hello Sir Art. Good morning Sir Art. Bigalang shoutout Sir Art. Good morning. Salamat. Salamat. Kain tayo, almusal tayo. Mga idol. Maayong buntag, good morning. Maayong buntag. Samahaw, almusal tayo guys. Shout out everyone. Tinapay lang sa umaga. Salamat.
Good morning, guys. Almasal tayo, guys. Tapos lang yung luto ni Mami. Luto ng paninda. Agoy, kalamisod. Kau, hey! Artman Jawa, mayong buntag. Mahaw ta dire. Kita ka ni Kauhi, oh. Dako kayo. Oh. Mahaw ta dire. Kauhi Artman Jawa. Sige lang biyahe. Na ako diha sunod semana nagasti madam. Diri ka mo area. Jawa. Daghan ka gusto mi dre. Susana Marchang, proud single mother. Good morning. Bigyan kita ng moderator. Susana Marchang, proud single mother. Ni moderator ka na. Ay makadami ka dito, Kauhi. Mao. Way pahuway sa imong sapi da. Bisag asa. Shoutout Susana, may moderator ka na Susana. Mag-comments ka lang Susana, meron ka ng damit. Good morning. So ami banda sa may mayon. Doon sa may mayon ba? Shout out ninyo diha tanan. Unsay ginatakod nimo? GPS o unsa to? Hindi man GPS, yung camera ba yung sasakyan Mao naman ay uso ron nga. Kuan Artman Jo. Kuan na lang, isalang na lang ba? Video niya, isalang. Isalang na lang siya, yung video ba? Screenshot. Maghimo ka na, Artman. I-video ni mo, ni makita ang kamay nga video ba? Tapos iingon niyo na, screenshot ni mo. GPS. Kanang GPS, kauhi ka ng mo kuan og hasa ka ng lugara. Ang agihan. Kaya ko kanang camera. Ako kanang camera ba? Sa ngay nga na kauhi sa camera sa sakyanan.
Onin dato ni si Arkman Joe kay libot na niya ang ibuok nasod. Oh, Sir DJ, kumusta Sir DJ? Mm. GPS. Sa mga ko anak. Mga dato na. Shout out Sir DJ sa TV. Mamahaw Sir DJ. GPS di ay maditig lahat sa kanabanda. Lasa ng inyong sakyanan. May na sa mga negosyante, may mga dagko nga negosyo na may mga tracking. Katawag, iubo ko sa mga kawhe. Sinog ba na? Maon na na uso karon nga, live kawhe. Hindi na pareha sa atong mga live taon na. Nagbinag o man ni si Lolo, oy. Nagbinag o si Lolo. Lahi ng live ang gusto. Pinatindog na rama. Ang gusto pinatindog. Pinatayo. Dili na si Lolo gusto sa pinahigda. Ang kawayan. Kawayan ko sa mga kawayan. Di ang gusto ni Lolo sa camera nga pag nag-live, tindog na. Hindi na gusto kang higa. Katawag ito aming kawahi binuang ginumatandog halos kato. Mangita ng may mata. Mula nag-abat. Mula nag-abat. Tao na dia dong kay aron lihero na mangitag alas 4. Wala na ko na naubos na. Abat bitaw. Ubanan sa Sigben. Tuwad maglakaw.
Pag mag-agi kag alin, kawhi, kuan. Dugay ginamalata. Dito pa lang, makadamo ka na bandang, bulan. Kagalingon na nimo kawhi. Dugay gid malata ang tangkong. Sobra pa sa 50 ka oras ko eh. Balik ba? Admin Panyang, nigalang shoutout Panyang. Ay, sana all 1,000 na naman sobra ang views. Grabe. Dami ang views ni Panyang, 1,000 sobra. Iba talaga ang Timos. Shoutout Admin Panyang. Grabe ang views ng live mo ah. Laging 1,000 sobra. Salamat Kauhil. Sana all ganun ang live, daming tao. Sana all. Dalawa oh. Lagi kong sinisilip ang live mo, Admin Panyang. After, grabe yung isa, 1,000 din. May 600 plus. Hindi lagi nagla-live pero oo, masarap yan sa gata. Hindi lagi nagla-live si Admin Panyang pero rock. Grabe oy. Rock talaga, rock. Di ay to belo sa ka. Singana. Patawagin yung Armando. Naglipong niya siya ng isda na dili pamaluto. Ana maghimo ka lagi. Kuan live ngayon ani Armando. Hindi ka na makapoy. Admin Panyang, minsan lang mag-live pero rock. Dito nagmana ang kanyang anak talagang, magaling. Usa ka semana pa siguro nahaon. So anagi, pampalit na sa mga parabakal. Akman jo, ganiha pa na naluto. Ang mahal kasi ngayon ng isda dahil sa sunod-sunod na bagyo. May dyan sa inyo tabaratan isda. Naalala ko noon si Papa Jun, pala isdaan nila Papa Jun. Papa, ano ba yun? Kalimut akong Papa. Imong kagrupo ka, imong si Papa, di ko na to ka, makitaan. Dili na lang siya nag-live. Kanyang kayatot. Sana all talaga, iwan ko na lang, grabe. Ang Sir Art, thank you so much Sir Art. Ang sinasabi ko, Admin Panyang na
Ginodyo ko si Margie kasi nga lahat ng oras dito na yata tumitira sa YouTube si Margie. Sabi ko sa kanya, prinsesa ng Reyna ng YouTube. Uli na sa Bogo City, madam, makita nimo pero nga si Kilay, asang mauman kaya akong perming ginatanaw kauhi si Kilay. Nakadto ka na to, kauhi. Namingaw na maron si Kilay. Sa bagay, daghan naman kung kusibihag tanaw, oy, nga iro. Nga diri ko, pakita ka ko, pakita ka sa kanila. Pakita ka sa kanila. Pakita si ko ako sa kanila. Diya po ko diri, iro, kauhi, oh. Mm. Patunay kayo akong iro. Kay video. Mo'y imong salang sa screenshot si Kilay. Imong screenshot, i-drive nimo. Noong hilig ko sa iro. Ayaw, oy, kay basig tampakungon di sa mga tao. Ayaw tao ning akong iro. Naaman ko yung uban nga, matraining gid. Basta yun. Naagyod. Basta yun makakit-kit. Oh, pakita ka sa ilahat ko. Oh, pakita ka sa kanila. Baso. Isla lang. Nanghalok na. Nanghalok na. Wag! Sagtugid sa vaccine, madam. Kit-kit jod. Kompleto to sa vaccine. Tatlong iro. Sir Art, salamat Sir Art. Naglalambing si Choco, naglalambing. Choco, love. Choco, love. Admin Panyang. Hindi busy si Admin Panyang kasi laging nag-live. Shoutout sa Formalia. Thank you so much. Anong pangalan ng isda na yan sa inyo, guys? Dito, kwaw. Dako magmata, kwaw. Admin Panyang. Smile si Choco, naka-smile. Admin Panyang, hello, si Choco, oh. Ang tawa sa'yo, Admin Panyang. Nakatawa sa'yo.
maya-maya di ay nasa Cebu. Bukaw-bukaw. May na siya kay kuan kanang baga bayag unod. Unya lami ang unod ana niya. Bisag dakog mata. Maya-maya ba? Uy, lahi mo ng maya-maya. Katong maya-maya kawhi, kuan man to, katong pwede ka siya sa bawan. Kani siya diri sa tuno lang yun sa gata. Prito og ihaw. Unya lami na siya pakason baya. Pakason siya tungaon baya. Unya imarinate nimo sa paminta, suka, asukan niya gamay, asin. Marinate unya iparito sa lami ay. Mindanao pa karon kawhi. Nahurot-hurot nga ni kawhi. Kaya gimingaw naman na sa iyang kuan. Gimingaw naman na sa iyang darling. Ang uli na siya. Nanambok ka ba ya sa biyahe-biyahe? Art Manjuwa. Maayong kita kay nanambok man. Gihurot-hurot yun ni mong Mindanao Pajakpat ka sa Mindanao. Pajakpat sa Mindanao. Maura na akong kuan, mag-live lang kung mga pila ka sa oras ba. Pag live ka kawhi, screenshot nimo kaingon natong video ni kilay. Daghan man pug kag mga kaila. Aron update lang ba. Sayang mawala ang atong kuan. Ads. Hirap ang hirap pa naman mag ng ads. Ako baya kawhi na ko naman ko. Pag live run niya ko na demo baya ko dati di parusahan baga kung pandugay ko kabalik kung anang lahi na nga akong pangahan dugay ko kabalik ang pingi gid na ako baya di na dito magkuan kay mo kalit lang li ay na si ang WH mo baba mo kalit lang di ay na siya baba siya ang WH. Salamat ninyo guys sa Sir Art Manjo. Tanda, may no ni nga ni ginagmay lang ang kanyang payatot. Kay dali lang ako ka Sir DJ kasi dali lang nga akong bisitahon nun. Sige na kawhi kay mag-out naman pod ko. Nagkuan lang ko update. Salamat kayo ninyo guys. God bless. Amping. Giingat lahat. Ingat. Bye-bye. Amping. Ja Art Manjo. Salamat.